Kung daghan ang abot og supply sa isda, sigurado nga mas barato ang presyo niini nga makabot sa tanan nga mga bulanon. Gikan sa kagamhan ng probinsyal sa Bohol, serbisyo nga matinud-anon ug lig-on. This program na atong gihimo karon usa ni sa tubag sa atong mga kakulangan sa isla. Intervention package gasa alang sa katawan. Kaayuhan sa Ingon inana ka mahinungdanon ang ato ang panagtapok karong hapuna tungod kay ato ang gihimamat ang nagkalain-lain nga mga people's organizations kuyog sa ilahang mga opisyales, mga kapitanes o mga representante sa ilahang tagsa-tagsa ka mga mayor. Aduna usab kauban nato ang ato ang partner gikan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ug labi na gayud gikuyugan gyud sa ato ang kinakusgan nga ning suporta nga gobernador sa ato ang probinsya sa Bohol, si Governor Aris Omentado. salamat sa suporta ug pagtagad kauswagan sa baybayon atong madangat. Fiberglass fishing boat simbolo sa paglaom alang sa masayag nga kaugmaon. Mapasalamaton gud mi no na sa atong labaw makagahom na ang among mga pangandoy na makabaton ta og mga butang na ikatabang sa atong mga kaigsuonan, labi na sa mga mangingisda niya nagayod ma-turn over na namo. Kani gasa ni labaw makagahom kay kami mga instrumento lamang gikan kanila. Busa atong pakpakan atong labaw makagahom. Kadagatan atong alimahan, mananagat atong tabangan, abundang isda atong maani, presyong makapot sa matag pamilya. Aniya makita nato karon ang karong adlaw ang 130 ka mga fiberglass boats ug nang hinaot kita nga sa ato ang mga nakadawat niini ila kining ampingan kay hangtod sa umaabot nga mga adlaw kini maghatag kanila og kaayuhan sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay labi na gyud sa ilang asosasyon ug sa ilang kinatibuk-ang katilingban. Salamat mininjo og hinaot ko na sa among nahimo karon na panghatag og mga fiberglass pambot makatabang ni dugang ni og tabang bisan lang sa inyuhang lungsod na naay abundant na isda gikan sa fresh na isda aron usab dili magutman ang atong mga kaigsunan. Food security is very important karong panahon na. Kini usa ka ilhanan nga kitang tanan magbulig gyud og atong yung dalon ang atong mga abot dinhi gyud sa ato ang probinsya, dinhi sa atong mga kaugalingong merkado alang sa ato ang mga kaigsuonang bulanon. Busa tungod ni ana ugma damlag mas himsog kita og mas makununayon malipayon ang ato ang mga kaigsuonang bulanon kay daghan sila isda nga makaon. Gikan sa Bohol alang sa katawan, serbisyo nga walay biyaanan, kalambuan sa pangisda.